Dunay balay nga nadala sa hangin, samtang wala na paagi sa mga motorsiklo ang Mactan Bridge kay delikadong mapadpad sa hangin. Ang uban nga mga lumulupyo sa Lapu-Lapu mo pay pagpamakwit dihang gikuso-kuso na sa hangin ng ilang mga balay. Andrea Patenya, Sugin Limi. Human nga gusbat ang mga panimay dinhi sa barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa animpus ni adtong Lunes. Dugang 20 ka mga panimay ang di na maitsura tungod sa kusog nga hangin nga da sa bagyong Yolanda kaganina. Adunay uban nga nangabungkag ang entero balay ug nagpasad ang mga butang sa yuta. Adunay mga balay nga naalsa ug nada sa hangin. Samtang ang uban mga atop nga sinira ang nangalangkat. Tungod niini ang mga residente daling na makwit sa Mactan Elementary School ug sa Santo Niño de Cebu, Mactan Parish. Usa sa mga nibakwit si Johanna, bit-bit iyang 4 ka buwan pa nga anak. Pero diri man jud mo sa simbahan. Diri lang ni kay namang dool mo miskuan Ginoo. Balag bugnaw. Basta naa lang ni tungod niya. Adunay mga balay nga wa na nga guba ug wa usab yai sa ilang mga tagtungod. Ay kanang naanad mo naning mga pagbibagyo ma'am, amo lang ipabantayan among bahay. Di na lami mo tabok og lain kuan ang among importante nga ang mga bata ra mamug safety. Matud pa wa sila igbati og kahadlok bisan pa man sa kakusog nga hangin, gani diriyot gipalid ang news team ni ini human sa interview. Samtang pipila ka mga evacuees ang mireklamo nga wa pa gid sila katagai og relief goods sa ilang mga opisyal sa barangay. Wala pa mi nadawat bisag usa kay buntag pa man mi diri. Wala. Kani ang mga kauban kay gabi pa man wala sila nadawat. Gikahibong kini ni Lapu-Lapu City Administrator Teddy Ibanez tungod kay nakapang-apod-apod na kuno sila og hinabang ug duda niini nga ang wa makadawat mga bag-o lang nga nangabot. Atol na i-confirm of how true is it sa atong sa atong social services division. Tuod dunay mga nahatagan na apan 5 ka pamilya ang magsaw niining usa ka plastic nga bugas, 2 ka noodles ug usa ka dilata. Samtang tungod sa grabing kakusog sa hangin, natabunan ang mga daan sa nangatumba nga mga punuan. Kini nahimutang sa Look, Humay-Humay, Marigondon, Turil, Canhulao, Bagong Bayan, Ceres Road sa Maygunob Health Center ug sa Suba, Basbas. Gibantayan sab sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ang Marcelo Fernan Bridge, lakip na ang karaang taytayan aron di na kini paagian sa mga motorcycle drivers. Kini human 3 ka motorcycle drivers ang ilang gitabangan kaganiha, human gipalid sa hangin ng ilang mga motor. Gipaagi ra nila ang mga nagmaneho og sakyanan apan gipahimangnuan sila nga maghinay. Para lang ang safety ma'am, amo ra gyud ikuan nga sukad ganihang pagsugod jud sa kuan ba mga bagyo. Apan kung binantayan ang taytayan sa Lapu-Lapu side, way nagbantay sa Mandaue side, mao nga makalusot ra ang mga motorsiklo dinhi. Samtang wa pay gikatahong casualties ang Lapu-Lapu tungod sa bagyo, apan adunay usa ka lalaki nga gida sa ospital human matagak sa ilang atop samtang nag-ayo niini. Aduna sa ilaing 2 ka tawo nga gitabang sa Red Cross, human misaka ang blood pressure tungod sa kahadlok kang Yolanda. Andrea Patenia, News 5. Usa ka tawo na anod sa baha sa sapa sa taytayan sa San Isidro sa Dakbayan sa Talisay. Nangayo pa kini og pakitabang apan walay makaako sa pag-rescue kaniya tungod sa kakusog sa bulog sa tubig sa sapa. Samtang mga lumulupyo duol sa taytayan, daplin sa sapa, maupay pagpamakwit yang misaka og bisulod na ang tubig sa ilang mga panimalay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Humanilurang ang hangin dala sa bagyong Yolanda, nibanos dayon ang kusog nga uwan. Wa panumbalinga sa mga tao nga nagpasinguan og nitanaw sa kusog nga pagsaka sa tubig baha dinhi sa sapa sa barangay San Isidro. Samtang nagkuha og video sa dakong baha, adunay misyagit nga adunay tao nga naanod. Naukay ang mga tao dinhi human ilang nakita ang usa ka tawo nga gianod sa kusog nga bulog sa baha ug nangayog pakitabang. Pag ano na mo dito sa layo pa may tao nga nag-anod bitaw sig pangapay. Nya urag ninlapal siya sa tulay. Urag sige pa siya og pakitabang ba niya. Wala sa ato po so pa residido ito nga mo ambak ito. Pero kung kauban lagi siya og naduol pa maambakan yun kay residido man to siya nga mo
ambak kita orang na kuan siya sa tao na konsensya ba. Among gipangutana ang mga rescuers sa pangan ni adtong lalaki nga naanod sa baha ug ilang giila nga usa ka Manolito Kasipong residente sa Sitio Pangpang sa Barangay San Isidro. Si Nestor Pilone, usa sa mga residente sa Sitio Isla Verde, nagyawyaw sa iyang mga silingan. Gapon ni advice namin nga likas mo dihawaan mo diha. Pero sila ganyan buntag di advice nako nga makusog niya ang kuan hangin. Asakan na mo di sa babaw. Secure. Nag-iyahay pagsalbar sa ilang mga butang ang mga namuyo dinhi daplin sa sapa. Samtang padayon usab nga nagkataas ang tubig baha. Wa na sila laing mahimo gawa sa pag-ubog sa baha aron pagsalbar sa ilang mga butang. Gikabalakan karon sa dulan 200 ka pamilya nga namuyo dinhi sa mga lugar nga mas mutubo pa ang tubig baha. Hinungdan nga nag-iyahay na sila sa pagpamakwit ngadto sa mas luwas nga lugar. Tungod ning uwan gud nga hinay-hinay man gud. Ya, ang among ibatayan ang sapa ra nga budak og tubig karon dako naman ni iyahay mig pamakwit. Iyahay pangako sa mga butang. Lakip sa gisalbar sa mga tao ang ilang mga hayupan, sama ining mga itik ug manok nga gisulod sa gamayng tangkal nga giyuyungan ining duha ka mga tao. Sagad ni adtong mga tao nga namakwit, mipasilong usab ilawom sa taytayan, samtang ang uban gidala sa eskwelahan sa San Isidro, Talisay City. Re Pasaporte, News 5. Sa Dakbayan sa Mandaue, nagpunsisok ang mga namakwit sud sa evacuation centers. Kagahapon na dunay mga residente nga mibahad nga dili gyud mobiya sa ilang panimalay. Kaganiha bisan og gisulod na sa baha ang ilang panimalay, wala gyapon kini mobiya. King Perez, Sugin Limi. Apektado sa Mandaue City sa pag-agi ni bagyong Yolanda. Sama ining dalan AC Cortez kundi natumba ang poste padung sa unang Mactan Mandaue Bridge. Apan nagpabiling wala mairog ang mga barko nga nagpatunga sa Mactan Channel. Nangatagak sabang mga sanga sa punuan sa mga residential area. Sama ining duha ka punuan sa Ipil-Ipil. Gani dulan 3,000 ka mga residente ang namakwit sa Mandaue. Anaa sa Subang Dako Elementary School ang labing daghan nga mga bakwit nga mikabat og dulan 400 ka pamilya. Paglurang sa bagyo, naghinay-hinay usab pagpanguli ang ubang mga bakwit. Apan karon, hapit na muawas ang maong sapa tungod sa may aging bagyo. Apan nagpabilin ang kadaghanan sa mga residente diri sa Purok Tambis, Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandaue. Sama ining pamilya nga among nahinabi kagahapon. Nasudlan sa tubig gikan sa sapa ang ubos nga bahin sa ilang panimalay ug nagusbat ang atop ug kusina. Bisan pa niini, dili gihapon sila mopahawa ug nawa na ang ilang kakulba tungod misugod na og lurang ang bagyo. Tungod sa mga butang, hindi mo biyaan. Samtang way kahadlok nga gidakop ni Nong Danilo, kining kapin usa ka dupa nga bitin. Tun-an pa niya kung unsay iyang buhaton sa bitin. Ni dunggor mo siya sa daplin nga. Nga, nakita mo, nga ba niya mong kuhan, yambak ba niya giko. Samtang laing pundok sa mga residente ang mipadayag silang dugay na nga reklamo tungod sa giabliang lutsanan sa baha sa tapad nga factory silang dapit kon mag-uwan. Gikahadlukan nilang mulunop ang agianan padung sa highway kundi kini mapugngan. Apan sa dihang gipangutana kung nganon nagpabilin pa sila taliwa sa hulga sa katalagman. Ang among gihimo nga magpataas lang sa among mga butang, nagkuan lang gud mi, nagplano ra gud mi nga ang mga butang maipataas ra gyud kay ang sapa hapit na moawas. King Perez, News 5.